Makadismiss ba ang kumpanya sa security guard? Atong timan-an nga ang security guard dili siya empleyado sa kumpanya diin siya gi-assign. Ang dunay relasyon mao ang security agency ug ang kumpanya. Ang security agency gitawag og contractor. Ang kumpanya gitawag og principal. Og ang contractor ni detail og security guard ngadto sa principal. Ang dunay gahom sa pag-dismiss sa security guard dili ang kumpanya apan ang security agency. Pero mahimong mo request ang kumpanya, ang principal ngadto sa security agency nga mo pull out na og security guard o mangilis og lain, pwede na. Pero kung ang kumpanya nagani mo diretso og dismiss sa security guard, dili na kana sakto. Mura na hinuon og ang kumpanya maoy employer sa security guard. Sa ingon nga pamaagi, muso din ha ang gitawag og labor only contracting.